Maayong adlaw mga kapatid, liway abase para sa News 5 Bisaya. Padayon nga giatiman sa intensive care unit sa usa ka ospital si Chief Presidential Legal Counsel ug former Senate President Juan Ponce Enrile. Sumala sa pahayag sa iyang anak nga si Katrina Ponce Enrile, padayon pagihapon nga nakigbisog ang iyang amahan batok sa iyang ginamating pneumonia. Ana siya karon sa ilalom sa pag-atiman sa usa ka medical team nga nagabuhat sa kanang mahimo aron mapaayo ang iyang kalawasan. Nagpasalamat sab si Katrina sa tanang naghatag og mga pag-ampo alang sa iyang amahan apan nangayo sila karon og privacy ug maghatag na lang og update kung kinahanglan. Una nang gipahibalon ni Senator Jinggoy Estrada sa Senado ang kritikal nga kondisyon ni Enrile ug aduna na lang siya gamay na lang nga tsansa nga makaluwas. Ulahing nakit-an si Enrile atol sa promulgation sa iyang kaso nga graft sa Sandigan Bayan kaniadtong Oktubre 24 pinaagi sa video conference. Kini salamat ang update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.